naman ulan gihapon oy. Uy man kais papa. Ipaita oy may gimi kahoy. Kami lang ako ano, kami kahoy. Ano naman tao ni oy. Nasa dili karong sa kabagnutan. Ani ang kinabuhi diri sa bukid. Wala lang sa ani. Para-paraan. Senyor naman papa. Ani mangitag bagol diri sa bukid. Karon kay dagko man ni ang bagol atong style is yan siya bukon wala daghan maigo ba yung paitag yun gahi ang uban gahi ba na siya bulad ni okay na. Pwede na ni siya isugnod. Teka pa ito uling. Para-paraan lagi dres kabukiran. Naita diri kay naitay matiti sa syudad. Wa tay kwarta, di kalong ag dito gyud. May dagsundang ay kay hasol. Wa pa lang. Kani oh, nagtubig. Amping gyud kadiya kay manimaho gyud ka. Iyo. Iyo niyo. Iyo yun. Yan sa ito. Ay nako. Nabuhin pobre. Tagahi eh. Sige magog ulan. Nagyod. Nauna kay tanawon gyud. Iyo na. Okay ra nang iyo sa mga dato. Pobre man ta. Tura, baho na. Tura, gyud. Iyaw, gyud. Oh my God. Ano ni arte-arte? Baho na taaning something wrong. Ay, ginoo. Basta nai. Tubig ang makuan ba? Dala. Gamay ramang guma sulod ba ang sako ba sa dili bukon na kami kahoy dalon nun yan ni kaya no so dato man mo may kay pobre ramang gid mi ang taon oy pobre nga way kapasidad sa pobre ani gid na ipit na ang something wrong. Tara na.